Mayong gabi kanatong tanan. Mayong gabi mga kaubang pastors. Aniya nagyud kita sa last Wednesday sa bulan sa September. Din kita nagasaulog sa CEN month. O niining last Wednesday sa September, magahisgot kita padayon sa atong second article sa atong statement of faith may tungod kanato persons that God has created. Alang sa atong pagsugod, atong awiton ng atong opening hymn, manag-awit kita sa Diyos. Mag-ampot ta. Dalaygon ikaw o Diyos sa tanan, diha sa imuhang gugma nga walay kondisyon nga gipakig-ambit sa imong katawhan ug buhat sa imuhang grasya nga mo'y nagasangkap sa imuhang katawhan. Ikaw padayon namong gisimba, gialagaran o gipasalamatan. Niini nga kagabhion Ginoo diha sa among pagpadayon sa pagsimba o pagtuon sa imong mga pulong. Gidapit namo ang imuhang presensya nga makig-uban ka namo, magpakig-ambit ka namo sa imuhang kaalam, nga mo ay maggiya ka namo diha sa mga pagtulunan nga gikinahanglan namo nga madungog gikan kanimo, sa mga pagtulunan gikan sa imong mga pulong nga mo ay magagiya ka namo diha sa pagkinabuhi sa matag adlaw. Salamat o Dios sa kahigayunan nga imong gipakig-ambit kanamo niini nga kagabhion. Amen. Padayon kita diha sa ato ang
pagtuon sa ato ang pagpasabot sa ato ang UCCP Statement of Faith. Ug sama sa giingon ni Pastor Jimmy kaganina, padayon kita sa pagtapos sa atong second article sa atong Statement of Faith nga nagaingon, that being entrusted with God's creation, they are called to participate in the establishment of a just and compassionate social order. Ang atong scripture reading, atong pagabasahon karon nga atong pamalandungan, makita diha sa Lucas, Kapitulo 4, versikulo 18, paingon sa 19. Ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag og pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog, og pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. Salamat, Pastor Ading. Ang Luke chapter 4 verses 18 to 19 ang gibasa ni Pastor Ading para kanatong tanan sa atong pagpamalandong karon nga kagabion. Usa kini kadako nga tahas nga gibilin sa atong Ginoo nga si Jesucristo diha sa iyang mga tinun-an aron makapadayon kini sa pagpamuhat diha sa pagpadayag sa gugma sa Ginoo. Mao kini usab ang bersikulo nga gisunod sa ato ang iglesia nga makatubag kita diha sa mando sa Dios nga makatuman diha sa iyahang kabubuton alang sa iyahang mga kinaiyahan. Karong gabi magpalalom kita sa atong pagpasabot nga God provides order, purpose, meaning, and fulfillment to all creation. Pagpahinumdum kining kanato nga kung maghisgot na galing kita og creation, no? Kabuhatan sa Ginoo, maghisgot kini pagpalalom sa atong pagsabot sa atong pagka-steward diha sa kabuhatan sa Dios, responsible stewardship. Ug buhaton nato kini sa pagpadayag diha sa pagpakig-ambit sa gisaad sa Ginoo nga kinabuhi alang sa iyang katawhan. Fulfillment of life, no? Kung moingon kita og fulfillment diha sa kinabuhi, no? Makabot ang fulfillment diha sa kinabuhi. Kana nagpadayag kana nga magkinabuhi nga masinati ang kabuhong sa gugma o sa grasya sa Ginoo. So mao kini ang atong mga responsibilities as God's creation, no? Kay kita mga imahe nga imahe sa Dios nga iyahang binuhat. Kita karon ang magpadayag niini nga kalibutan kung unsa gayud ang Ginoo nga nakigkauban kanato. Masinati ang kinaiyahan sa Dios pinaagi sa atong pagkinabuhi niini nga kalibutan. So dako kay na siya nga responsibility as individual, as a church, mao kana ang atong dako kayo nga tahas. Katong gigamit nato nga text karon sa Luke chapter 4, mo ni atong basis sa ato ang pagpangalagad diha sa katawhan aron ma-meet ang ma-experience sa katawhan ang fulfillment of life. Kung magisgot kita og fulfillment of life, atong lantawon nga mapakig-ambit ang pagsinati sa mga basic needs sa katawhan diha sa kinabuhi, no? Mangutana kita sa atong kaugalingon, unsay atong nangabuhat diha sa atong isig katawo nga nakatabang kita kanila aron masinati nila ang kinabuhi nga gisaad sa Ginoo. Diha sa pagtagbo sa mga unsay binisaya sa mga basic needs diha sa kinabuhi. Mga panginahanglanon sa kinabuhi. So ato kanang buhaton sa pagtubag. Lantawon nato ang atong mga kamot kay kaning atong lawas kuan siya kanang hugaw imong kamot. Kani atong lawas daghan kaayo ni siya og katuyuan diha sa atong pagkinabuhi.
Usa sa pinaka gamit kaayo nga pagpahulagway sa pagserbisyo kaning atong mga kamot. Kano sa man ninyo katapusan nagtan-aw mo sa inyong mga kamot? Kumustaha ang inyong mga kamot? Unsa na may hitsura sa inyong mga kamot? Nakunot na ba? Alagang parlor ba ang atong mga kamot? Unsay wala na pa sa arding, wala nay. Wala. No? Kaning kamot usani sa kabahin sa atong lawas nga gamit kaayo nato sa pagkinabuhi. Sa atong pagpamalandong mo share tag asa nato gigamit ang atong mga kamot. Kini ba nga kamot nagamit ba nato sa pagtubag sa panginahanglanon sa atong isig katao? Gitugutan ba nato ang atong mga kamot nga mahimong instrumento sa pagpadayag sa presensya sa Dios diha sa kinabuhi sa atong mga kaigsuunan? Sa unsa nga pamaagi? Kinsay gusto una? Ako na ako'y nanumduman. Sige, nangutana mo si Pastor Vera kung anang tanawa inyong mga kamot. Sige, awata ko ninyo, tanawa inyong kamot. Ana, sige. Unsay nakitaan ninyo sa inyong kamot? Oh, yung panila din ay kuko, nga wala na limpyo, kay wala na manicure. Kamot kuno nga kunot na, kay tigulang na. My question is, dili literal. Kung tanaw ninyo inyong kamot, dili man na sirado, abri man na. Look at behind sa inyong kamot. Ano ba itong, ilaos naman na inyong tinanawan. Pag tanaw ninyo sa inyong kamot, may mga buslot na, ay mo mga kitaan ana, komunidad. Giunsa man nimo karon ang komunidad, din ikaw nahimutang. So, tanawin mo kamot, look behind your hands. Dili ka lang imulang kamot. Giunsa man nimo sila, kung ingon kitag statement of faith, giunsa man nimo ka ng paghanay sa katiling banong kaluoy nga imong mahatag ngadto dito sa imong kaigsuunan, nga naa sa kalisod, naa sa kapobrehon, ug naa sa kawadon. Nagamit ba ni imong kamot alang sa pagtabang kanila? Nagamit ba ni imong kamot alang sa nagamit ba ni imong kamot alang sa pagpaila nimo kanila kung kinsa si Jesucristo pinagi sa imong kalihukan? Pagsangyo sa mayong balita, ginamit imong kamot kamo ni si Jesus. O giunsa nimo imong kamot aron kani mapahimuslan ngadto diha sa katawhan. So importante na siya kay gitawag mo guta sa Ginoo nga kinahanglan mo participate kita diha sa kalihukan, sa katilingban, uban sa kaluoy nga nagpaluyo niini. And that is why kaning Lucas 4:18-19, it describes us nga kitang tanan, gitagaan o kaikag sa pag-atiman sa atong mga katawhan nga gibilin kanato sa atong Ginoong Jesucristo. Muning klaro gi kayo nga statement sa UCCP nga the Spirit of the Lord is upon me. Aron pag sangyaw sa maayong balita, imo ba ning gigamit? Ug tanaw kasi mong kamot, imo ba ning gigamit? So dagan kayo ta og tulubagon. Kung muiskot kita og nagamit pa gyud nimo ning imong kamot ngadto sa mga katawhan uban sa kasing-kasing nga maluluyon kaluoy imo dayong gigamit pinagi sa pag-atiman usab kanila sa ilang mga gikinahanglanot. Ako kamot gyapon. Nagsugda naman gid ni nato. Kaning atong kamot wa bata natingala nga nung bulag ni siya. Tungod kay kung imo ang iingon ana ang pagdawat nimo sa blessing sa Ginoo, kung imong kay di nimo ingana lang nimo gamay ra kaayo. Gamay ra kay mapuno naman na siya. So kung ikaw imo ra di nimo i-share,
Busaon na siya giana kay aron kuno pagdawat nimo sa blessing sa Ginoo, ipaawas nimo ngadto sa uban. Paawas nimo didto sa tanan. Og dako ni siya nga testimonya nga ako nakita diri nga simbahan sa Cagayan de Oro nga ang mga membro dinhi mao kana ang ilang mga kinabuhi sama sa kamot nga ilang gibuka. Gipaawas nila ngadto sa mga katilingban ang ilang mga panalangin nga nadawat sa Ginoo. Mao ni siya nga blessed ni siya nga simbahan. Tungod kay dinhi nato masinati nga ang mga tao dire kanang makita nimo nga sapian sila kanang sa financial nga bahin, sapian pod sila sa espirituhanon nga bahin tungod kay ang ilang kamot wala nila gikomkom. Kay kung kumkomo nimo igo ra gyud sa imo ang panalangin nga imong madawat, pero kung imo gani nga ibukhad, daghan kayo tanan tao sa imong katilingban, sa imong duol nga nanginahanglan, mabahinan gyud sila tungod kay imong gibuklad ang imong kamot. Alang sa pagtubag sa pangutana ni Pastor Vera, kung asa na nako gigamit ako mga kamot karon, especially this time of pandemic, personally, as the youth pastor, disod yun sabtun nga dili na nako magamit ang akong kamot sa pag-reach out, literally, pag-tap sa likod sa mga batanon, pag-shake silang hand, pag-hug, pag-kumusta, lisod para sa ako, sabtun nga dili na nako na siya mabuhat. Although I understand, guys, this is a pandemic time. So basically, most of the time, ang akong kamot naagid siya kung asa dapit mas kinahanglan og energy naa sa mga keyboard sa computer, no? Sa mouse, sa keyboard, tanan sa computer kay mo naman ang avenue or the platform aron nga ma-meet ug makamusta nako ang mga batanon karon, no? Although naglisod mi sa pila ka mga nining mga pila ka bulan kay dili man gyud mi tanan anad, no? Nga dili mi magkitaay. Ang amo ang panagdugtungay, ang among relasyon nalig-on tungod kay gakitaay mi dinhi sa simbahan, no? Mag-fellowship sa youth center, mag-fellowship sa bisan asa, magkuyog ang tanan. Pero tungod kay wala naman. So na-focus na lang siya sa pag-reach out through virtual, no? Reaching out virtually. But then as I observed, although this is a new platform for all of us, naglisod man ang nakadaghanan, pero tungod kay kundi ay kung atong kasing-kasing nagapadayon nga naana nga linantawan, gusto ko mo reach out sa ilaha, not only nga for me to reach out to them, but also for them to reach out to me, no? Kay dili man sa tanan panahon ang pastor ay mag-reach out, no? Ang pastor kinahanglan pud siya i-reach out sa mga membro. So diha nato makita nga mahintag establishing a just and compassionate social order. Bahalag sa ato alang sa magsugod sa simbahan, nagasugod na siya. And ang Ginoo God knows the intentions sa kasing-kasing sa matag usa. Gani tungod sa nini nga mga pagbati, the need to do this na mga times nga medyo magsiluay gamay kay wala nagkasinabtanay. Pero nakita nako nga we're not alone. We might have our two hands, but perhaps it's also important nga let's not only depend on the two little hands that we have. Kay ang kamot sa Dios mas dako pa. Mayong gabi sa tanan. Ang kamot
gi-compose sa mga tudlo. O diha kumusugod kanang pulong nga tudlo. Tudlo literally nga kanisya, finger, or pagpanudlo, no? Pag-teach. Tuguti ko nga mubasa sa usa ka quotation miingon. Teach your kids to stand up for the underdog and to protect their friends when they are down. Remind them that it's okay to not always be the cool kid and that being different is a gift. Instill in them that being kind is always better than being cool. Usa ka maanindot nga pagtulunan, pagpahinomdom nga kinahanglan nga tudluan na daan ang mga bata sa ilang pagkagamay, sa ilang pagkalinghod, kinahanglan na silang matudluan sa mga maayong pagtulunan. Dili lamang pagtudlo nga kinahanglan mahimo kang successful, kinahanglan ka ni imong buhaton, kinahanglan ka nimo'y angay nimong himuon, kundili ang mga pagtulunan nga gikan sa ato ang Ginoo. Especially gipahinumduman kita sa Lucas nga kinahanglan kitang mubati alang sa atong isig katao. Sa ato pa bisan pa man ang mga bata kuan pa kaayo ang mga huna-huna, no? Kanang kinahanglan panggiyahan ug angay diha kita mosulod nga tudluan sila nga makabalo mo atiman sa ilang isig ka bata. Sa samang paagi moingon kita nga unsaon aron dali sabton sa bata ang atong gustong mahitabo alang kanila isip pagpadayag sa ilang pagkakristohanon bisan sa ila ang level sa pagsabot. Siyempre, moingon kita nga kitang mga dagko maayoy pud unta nga kung unsay atong itudlo makita usab kana sa ato ang pagtuo pinaagi sa buhat. Daghang salamat. Kanako, akong mga kamot na ay mga limitasyon sa pagpamuhat niini nga panahon. Paya sa giingon ni Pastor Jimmy, alang ka na mo mga pastor, dili na namo mabuhat o gamit ang among mga kamot sa pagpangmusta sa isig katao, sa pagpikpik sa ilahang mga abaga, sa pagpadayag nga ang Ginoo nakikauban kaninyo. Apan nakita nako nga kining akong mga kamot niini nga panahon, akong nagamit sa pag-atiman diha sa akong mga anak. No? Nahimo siyang mapuslanon pinaagi sa pagserbisyo diha kanila sa sulod sa panimalay. Ug ingon pod nga usa ka pastor, nagamit nako ang akong mga kamot pinaagi sa pag-type diha sa mga keywords, sa mga walihon, sa mga mensahe nga gusto ipaabot diha sa katilingban. Ingon man sa paggamit niini sa cellphone alang sa pagpangumusta sa mga katawhan, sa pagtubag kung adunay mga pangutana. Ug labaw na sa tanan, gigamit nako ang akong mga kamot sa pagpagserbisyo sa katawhan pinaagi sa pag-isa niini, no? Kanang atong kamot kung atong iporma siya sa pag-ampo, mas hugot nga paggunit sa mga kamot sa pagpadayag sa pagkamalaumon nga niining atong kahimtang karon, mahimo kitang secure diha sa pag-amuma sa atong Ginoo, no? Sa matag adlaw, sa matag gabi, sa sayo sa kabuntagon, kami nga mga pastor, ako hugot ako ang mga kamot sa paggunit diha sa mga pag-ampo nga bisan og ingon ani ka lisod ang atong kahimtang karon, masustain gihapon kita sa Ginoo o maiway kita diha sa dili maayo nga kahimtangan niini nga kapanahunan. Labi na kay grabe na ang local transmission sa ato ang syudad sa Cagayan de Oro ug sa uban pa nga mga dapit sa tibuok kalibutan. Mas nahugot ang atong mga kamot diha sa pangamuyo sa atong Ginoo nga bisan og ginaani ka krisis ang atong kahimtangan karon, matagbo gihapon nato ang kaangayan diha sa kinabuhi, no? So
sa tibok natong kinabuhi, padayon kita, makahimo kita sa pagpangalagad, no? Bisan diha sa sulod sa atong panimalay, makabuhat gihapon di ay kita sa tubag sa hagit nga ipasinati diha sa ato ang mga kaigsuunan sa atong isig katao ang gisaad sa Ginoo nga kinabuhi alang sa iyahang mga kabuhatan. So, mao to, no, ang ato ang topic karon nga kagabion nga ang atong Ginoo, no, we believe that human beings, kita mga katawhan, we are entrusted with God's creation, no. Mahimo kitang responsible nga mga stewards, mga tinugyanan diha sa kabuhatan sa Ginoo. Dili lamang sa mga tao, sa tanan nga kabuhatan sa Ginoo, mahimo kitang responsable niini. Kaning atong pag-atiman sa kinaiyahan, no? Usa kini dako kani siya kalabutan kung unsay mga panghitabo sa atong panahon karon. So kitang tanan, gitawag kita nga mahimo kitang kaabag sa Ginoo nga mapakabot, mapasinati ang kaangayan diha sa pagkinabuhi niini nga kalibutan. Aron kitang tanan makasinati diha sa gisaad sa Ginoo nga mabuhong nga kinabuhi. Sa atong mga panginaot, mga igsuon nga ang ato usab nga mga kamot, atong lantaw-lantawon panalagsa. Dili ta maguol kung ang atong mga kamot nakunot na o nahugaw. Kay the more nga nakunot siya, the more nga nahugaw siya, the more nga nasamad-samaran siya, nagpasabot ka na nga ang atong mga kamot galamiton kaayo diha sa pagpangalagad. So, padayon kita nga magkahiusa diha sa ato ang pagpaningkamot nga makatubag kita sa katuyuan sa Ginoo alang kanatong tanan diha sa atong pagpuyo niini nga kinabuhi. Karon atong awiton ang ato ang katapusan nga himno. Isang ang bigat sa tibukan.
Magampo kita. Salamat o Dios sa pagpahinumdum kanamo nga bisan kami nakasala, imo kaming gipasaylo ug imo kaming gitahasan alang sa kaayuhan sa imong katawhan ug kabuhatan. Salamat o Dios sa imo ang pagmahal kanamo nga bisan imong nakita ang among kaluyahon, imo kaming gitahasan, gisaligan aron makapadayon sa imong tahas alang sa imong mga minahal. Salamat o Dios nga diha sa among pag-alagad ang imong gugma mooy mapakita. Bisan kami mismo o Dios nakasinati nga sa among paglantaw sa among kaugalingon, among nakita ang among kaluyahon, ang among kasaypanan, dili namo makaya ang mga tahas nga gisangon kanamo. Pero tungod sa imong grasya ug kaluoy, among nakita ang imo ang gahom, ang imo ang gamhanang kamot nga mooy nagaagak kanamo ngadto sa panahon diin among nasinati ang imo ang pagkagamhanan, ang imong paglihok, ang imong pag-atiman. Totally biyan sa pwede namo nga masabtan ug mahimo. Salamat o Dios nga padayon kang nagalihok sa matag kinabuhi ug padayon untang mahimaya ka pinaagi sa pag-atiman sa imo ang mga katawhan aron kadtong mga naluyahan, nakabsan sa paglaom, nagkinahanglan sa gugma, among makabot, among mapangita ug amo silang makauban aron padayon silang malig-on diha kanimo. Mabatunan nila ang imo ang mga saad alang sa kinabuhing madagayaon, kinabuhing puno sa paglaom, kalipay o katagbawan. Padayon kang magapanalangin sa UCCP Cagayan de Oro ug ubang mga kasimbahanan dinhiman sa Cagayan de Oro ug bisan asang dapit niini nga kalibutan. Magmatinud-anon kami sa pag-atiman, sa pagsangkap, sa pagmatuto sa imong mga anak aron kami mutubo dili lamang sa lawas kundi sa kahibalo nga ikaw maayo sukad kaniadto karon hangtod sa walay katapusan. Amen ug amen. Mayong gabi kanatong tanan. See you next week, the first Wednesday sa month of October. And we will be tackling the third article sa atong statement of faith about sa atong simbahan. God bless kanatong tanan.